So ayun guys, nandito gihakot na nila sa gawas. Amo gitapok ari kay mao na ni para baligya ay so barsahon na pud ni adto sa karsada. Amo ni baligya kay hapit naman puting ani so alistan og bag-o. Among style ani ang style ni Papa. Iyan ni stock sa ilawom sa mong mura budiga-budiga then pagka hapit nating ani amo na ibaligya kay mahal naman ni siya. Ligja og humay, unja. Si Mama pod nagpalugi ani. Pa siya maluto. Mga guys, ug magpugi jud sa bukid, makakaon jud. Kay ug adto ka sa syudad na. Ultimo tangad pangayoon ay paliton. Pero sa bukid diri pangayoon dan ni. Hi guys, it's me Gids King Ayon and welcome to my YouTube channel King Ayon Vlog. And sa wa pa makasubscribe, palihog naman po ko subscribe sa akong channel King Ayon Vlog ug sa akong manghod pud nga channel Jason Agrimix TV. So for today's videos guys, akong videohan ang akong mga akong papa ug igsuon nga naghakot og humay kay magbaligya mi og humay kay hapit naman pud ting-ani so napamami humay sa budiga sa ilawom sa among balay. So akong videohan kay among ibaligya kay palit pud og humay kay para mabag-o kay ug di na mo ibaligya madaan naman guna siya mahimo siyang bahay mamaot na siya ba. So mao nang ibaligya na lang namo. So pasensya naman guys kay nagtabon-tabon ko kay wa madana ko akong marpil. Yan napangag lagi ko. Unsa mo to guys akong videohan sila nga maghakot kay makakaon na pud mi og lami ron kay magbaligya mig humay don ang halin pud adto is amo ra pong ipamalit pud og humay para mabag-o ba. So diri sa bukid dili jud ta magutman no kung magkugi laman pero ang papa manggod kay kugihan kaayo mag uma. So I'm proud to be a farmer. So ako pud ipakita ninyo unya ang katong kuan kay si Mama pud nagpasaka og lubi kay nagikupras ba nagkukupra sa Tagalog. Tanawon mo na kung saan pagpasiga na gisigaan naman dayong Mama. Patanawon mo na kung saan pagpadangka sa kuan aron maluto ang kupra kay para mabaligya pud uban sa humay. So ako sa pagnon guys kaya mag-video ko nila nga gahakot sa humay kauban si Chadi nga among silingan nga mitabang og hakot kay di man ko pwede maghakot kay patay kog dali ako mo hakot kay di man ko kadaog. So mao ta guys, tanawa sa ninyo guys ha. Salamat. Kaya guys nade ko sa amo jamanuwa og manok ko ang manghod. Murag sanay-sanay na pud ni nangawa naman ni mga manuka kay nangamatay man niya. Karon murag na napod nang sanay na pagbalik kidaghan naman pong pisan. Mao ni kinabuhi sa bukid. Atong una nangagamay na ni sila daghan jud ni pagpilmiro yung anam-anam pangamatay katong tig-init karon ting-ani naman. So na hindaghan na po sila balik kasi sanay ni dinhi mamatay. Ang mga bagong pisan unya lami kayo ni managko na kay ihawon lamingon bitaw sabon sa tanan dito kapaya sa mas lama sayuti bitaw is kinalamian higop ang jagoban ani lami pud ni siya adobohon ang mga buwak ni Mama na lami ito kaadyo ang nagko masanay na ni ito pilmiro na muhi ni sila daghan kaadyo pero manam pangamatay lagi po.
Ako na yung tanong naman saan ang bird na. Ito'y gilintuwad. Karap. Ano man eh? Nga maot maning buwag o gani sikuan. Kaya pag kita magtamakag manok. Nangahali na siguro ko bang buwag ani ba? Kay gamay na may buwag na bilin. Ano eh? 20 minutes later. Hi guys, it's me Gids King Ayon and today is unsaron lawa Tuesday. So current guys is nandito ako sa bahay namin. So nakauwi ako galing sa city sa Tagbilaran. So pag dating ko dito sa amin is nakita ko yung mama at papa ko na nag-ano sila ang tawag doon, naghakot og humay sa Bisaya. Kay ibaligya ang humay. Oh. Ibaligya ang humay kay kanang labong mahal dahil kilo sa humay pa. Kay hapit naman puting ane. Ibaligya ang humay kay bao ngano ibaligya. Kay gamiton kunog sako sagdi ay gituyo ni og ibaligya kay hapit namang puting ani unsa ipalit pud og mga bag-o kay mahimo man ni siyang bahay. Mahimong bahay maning baw kaila pa pud ni silang bahay. So Hari si Makmak dai. So mo ni humumay sa ilawom sa moring bahay, mo ni kanang humay ni papa. Nana si papa di aring ilawom budiga. Ihakoto ni kay ibaligja kay labuhing mahal-mahal na kay ipalit pud ni og humay pud para malista mga bag-o ba. Mo na ipahakot sa gawas. So Jack shout out ko ni Jack ibaligja nag-humay. So ayan guys, hinakot na og nana si Makmak. Mao na ni mo hakot adto sa gawas kay para mabaligya ni. Mo na yung mama o na mo na yung manghod o ang papa. Ako to nang humay dito sa gawas kay ibaligya kay mo palit. Kana tanan ibaligya pa? Jesus. So katong gahakot mo to si Chadi. Gikan po din sila galugi. Galugi kanang gakupra ba o kanang sana niyog. Dili maka kuan ning mga dato kay sana dini sila ka relate kay di na sila ka kuan kay rich kid. Baligya. Utang pa. Bayaran na doon. Ada na bayaran na. Paku pa ni, pagu chino. Malugar na ni. Because
So dili lalim na magkarga. Isang bugata. Magnawag paghapon magdamo. Nakasud naman si Zidane mak. Sing absin pag kagilantan ko no. Ato ihipi, cute. Wah, pasa pa man kuno sila upuan kay. Reserve na sila mak upuan na. So yan guys, ipapakita ko mamaya yung lahat ng ibaligya na humay. Nandiyan naman makakaon natin ng isda. A few moments later. So yan guys, nandito gihakot na nila sa gawas. Among gitapok ari kay mao na ni para baligya ay. So barsahon na pud ni adto sa karsada. Among ni baligya kay hapit naman puting ani, so alistan og bag-o. Among style ani, ang style ni Papa iyan ni stock sa ilawom sa mong mura budiga-budiga. Then pagka hapit nating ani, among ibaligya kay mahal naman ni siya. Namao na ni nga among ibaligya na kay ug dili po ni baligya mabahay man ni mamaot. Unya ang halin ani ibaligya halin ibaligya ang halin ani amo ra pong ipalit pod og lain nga humay kay para mabag-o ba. So mao ni negosyo ni Papa, makaginansya man sad ni kaginansya man punta ani og pamaligya ni kay mahal naman ni. So magbilin ra may og amo ang akanon. Yan na si Makmak na mo ni buhat Makmak kay may trabaho. Di magsigir ni sa hakot. Kapoy. So sa bukid guys, ug magkugir man jud og magtanom og palay, makaani jud ka. Pero kung puton jud karsi jud kayo kay mahal baya pod ang mga abono nga kuan aning mga palay, pero okay na laman kay dili na ta mamalit og bugas kay mahal ka jud bugas. So kapag ako gipon ang Papa ani, so jamo mi ani magkugir man sa bukid. So makakwarta na mo makapalit na pud miyanig isda kay baligja mamighumay. So guys, palihog ra bang po ko subscribe sa akong channel King Ayon Vlog, and shout out din po ko sa akong igsuon, paki-subscribe po din sa kanyang channel Jason Agrimix TV. Full of farming to siya. So mo na yung kinabuhi sa bukid dire. Kung dili ka maningkamot diri sa bukid, dili ka kakaon. Pero maningkamot ka, dili ka magutman basta bukid. Ug hakuto na po di magkumikabaw. Hakuto na po din sa kalsada kay ibaligya na. So mo na makakaon ta og lami-lami. Ito yung father ko. Mo nagkuan.
Kaysa mo mong pakiton sa among pispan. Pispan nga nasa sulod sa balay. Muni kapapanga pispan. So ani ra pud mo managa ba nangawa man. Mga muni zebra oh. Mga tanom ni mama. Yan ni kakugihan ng mama pud mananom og mga buwak pero ako pud tigpalit og mga kaang. Lapok karon guys kay 5 uwan-uwan. So kini ka nagbuwak si mama na oh. Antod pa na. Guys, nandito ako sa likuran ng aming bahay. So ipapakita ko sa inyo ang pagkukupra. So wala na ko kakita nga kuan. Una ni sako ni sa lubi. Then pagkahuman idangka. So mo ni nga ibaligya kay mahal pud kilo ron sa lubi. Mga kupras bahay mo man siguro ning oil. Mo ni resulta oh. Mo ni amo bulhot kay kung ting-ani na hapit naman pud ting-ani. Mo ni gamiton para bulhot. Mo ni naman ni kayamanan si papa ni gud mga bulhot. Unsa kung padung mo magtanom kani pud gamiton magturtol, magtraktor. So na may kagamitan na si papa. Kay ngani lang yung bukid. So manikamot. So mao ni bulhot siya para automatic siya nga maani na ang mga palay. Unsa kung namoy mga kalubinhan, so magngani mo magkupras mo. So luoy lagi sila kay sige la sila kupras. Unsa ang himuon na ni para maluto adang kahon. Magdangka. Na oh. Gidangka na niya ang kupras kay ug mabaligya na pud ani di makakita na pud tag kwarta. Patay luya man ihong TV ani. Gibalibag naman in taon ihong TV in taon ani oy. So mo ni among dangkahan dire sa bukid. Nara po ni likod sa among balay. So actually guys kani mao man ni og puguhan sa akong manghod. Sa sa una di man toy puguhan sa manghod dinsa. Nawa naman karon. So mo ni gihimong dangkahan na. So makakaon na po ta nig lami-lami kay mahalina na po ta og lugi. Papa kuan si papa nagbaligja og humay. Unsa si mama po nagpalugi ani. O pa siya maluto. Mga guys ug magpugi jud sa bukid makakaon jud kay ug ato ka sa syudad na. Ultimo tangad pangayoon ay paliton. Kung sa bukid dire pangayoon ra ni. So dai mo nigpuy-anan sa iro. Koy buntis kuno ka koy. Buntis ka koy? Hala buntis man di ay.